ikaw, boss. Pusa ko sili, boss. What's up mga soy? For today's video, nakakitaran sa Bogo. Ano sabi? Marketing nga. Oo, Bogo marketing. Kami na ko, TV na, bro. Karon de no magsuri-suri de medyo mo ning maliboto no gasar tumang nasal sardines. Dahil gagbag lagi. Apa puto sa drum. Oh, Machay! Ana sa mo kay manori pa mi. Oy, boss. Ay, boss, ayaw mo kaya ka kay bunga ka ano medyo ka Gwapo ko gaman. Gwapo. Grabe yak. Yak kaya pag buwang ay gidaman ya din kabadlungon. Kay birthday man again og ba. Oh. Mas gwapo. Ay, present ko kasi ito busuro kanog na kunoy gamay. Dako na kana. Bisa pa ito mo, pre. Ilam. Kamusta ito bro ito? Bagay rin. Ito. Tol mo bayad. Pre, pamalit ang biskuit, pre. Gwapo ni nanong mga magic, pre. Okay na nanong. Ayaw na kay bati man ay kos kapigot tamay sana. Ato tas mga tabang. Asa man na napritan ta ba? Diri. Naam din ni. O na dito bango. Ay, ayaw oy. Balik ta dito ato tas tamay sa. Na. Naman de. Sa mo parat. Oh. Model sa Skybreaks. Matay, pudroy. Way palit, way dita palit. Oh, dire. Wagi iban. Basta mo na model. Dirito kami. Main ni mga sabon na. Kining tayo daw, gwapo ni. Gwapo na kay para paputi ba? Ay man. Kamulay palit anak. Wala kita gwapo ng tayo doy. Manay model. Dugay expire. Gwapo magkwanta din kanang condense ba para butong-butong ba? Ayaw na yato, tas first milk para lami kayo ni kanang kamatok program. Panghawa sa hang lagi. Oo. Asa man napita ro. Hindi rin, maglinyar ha. Nakakayawa na po daan eh. Ano man? Way lami na eh. Way gatas ang may tabo ron. Ano man? Awa na. Agyatay. Kadugay ra na na-expire oh. Pre, may pagmagatas na, wa mo giginaw yun nanay. Bitaw kini bitahan eh. Wala ni ma-expire. Gagmay. Ha? Gagmay ka. Dako dai. Ayaw na, kaya dito makakuan. Bila na kakuan na to po. Lo, tag sa kabasor rin ang gagmay na na. Nanapit. Ha? Naalang gyapon ning animal. Kaya mabar mo. Napapahamis yung nang ba? Ano busag-asa ba? Busag-asa tapos dong, naagi ka. Gagawin may expire nga itong kuwan na ni. Tanaw ba natin? Content na ito. Ang iyong i-counter mo, pabulak-bulakaw na. Ampaw, wala ka. Wala ka. Palit mo na. I-counter, lakaw-lakaw man lagi. Konto, nagtrenta na to. 20 pesos? Ganda na mga budak. Aluminum na. Oy, boss. Ano na mag-i-ibal mo dala ninyo? Kabayad ka na. Kabayad ka na. Bre, dili lang to bre kada pa mang nasal. Nasal, mang nasal. Tapi na paglaing pa. Ayaw po na. Ayaw nang live pa. Kasi grabe na ang kana. Ang mga inasal wala gi sili. Palit na namin kamuha. Lokop na lang mo dito. Danan dito, huwag yung ligag series ang pita. So grabe dito sa bungon. 400 na diri barato ay 60. Kapit mo sa plastic. Tunga ko kayo na. Makamatay na. O, ano na mo sa... Kung ano yun, sa mga na Sano at mga sano? At bang sa agay sa ano? Dire na, kay mura ra. Wala. Kasugod na. Magkaya, di ba? Grabe mo sing. Layat na. Bos, selamat kayo. Kamu na anda, bos. Paka gini ron. Mga Joy, mga na ta. Eating na mga Joy. Sili oh. Latok.
lukang lagi buta. Luar na Takos naman na. Grabe daw ako dito. Domingo. Welcome. Ayaw lakaw karon, ayaw sa lakaw bot. Pusang kusili bot. Boleh. Bot. Bot. Good. Nah. Oke, thank you. Oh, sige na. Salamat kay boss ha. Ulit niya bot. Sa tatay sa kaning nasa mong kilid eh. Oke, ma'am. Ilog sa sini, uy. Maganggi ka dito. Nagaling ka pala sa singot mo. Aircon mo lang ka. Boleh. Kabuhi mo na. Kabuhi. Ano ba nagkakadagang tao? Park! Kanon park! Wala. Napa ko. Sabaw din. Boss, napa may sabaw inani boss? Kanay na yung sigop mo. Piyok ka. Di ko po sabaw ba? Di ko kaya mo tag di ko kapiyang niya. Boss. Ay, boss. Nanguna na naman ko, boss. Pagbalik na ko na napay na dessert. Kanaon. Init ka rin. Nakikita ko nga yung puno-puno. Hindi nga yung kailangan. Abi na ko puno na ice cream sila. Ay, hindi nagigaling. Ito. Oh, Joy! Late na! Wow! Nagbayad na lang tingaw ko, lugos na ginhawa ba? Oh, asa mo ka? Buong mga kulit ko. Hey, boss. Hey, boss, hey. Ay, dahig na. Salamat kayo sa mga inasal. Lead egg yun. Wow. Thank you. Naka-bring house ka, boss. Naka-bring house ka gamay. Bring house dapat sili. Shout out! Oh, shout out din sa mong Yop White Head. Og shout out din ko ni Kankan TV. Shout out! Og Jauhead Buhas. Shout out! Og Shares Vlog. Shout ka na! Og Pitek ni BG. Shout out! Og Rooney 06 Ruaya. Shout out! Og Yole Berredo. Shout out! Og Arlen Sodua. Shout out! Og Bisayang Mesdak. Shout out! Etsuyu. Shout out! Elesar Maestre. Shout out! Og Alan Nikala. Boy, shout out! Francis Abales Maraon. Shout out! Og Cesar Laganya. Shout out! Og Kuya Lablab. Shout out! Sawa pa ba sa tab niya mga China? Comment mo ko tro. Comment na mo ka, tro. Agay. Wow! Comment na mo ka, tro.